Wala itong driver nga. Voluntaryong misurrender sa Buhangin Police Station 5 ang driver sa jeep magisakyan sa babayeng pedestrian nga kalit mitabok sa pedestrian lane sa Carlos P. Garcia Highway at bang sa Davao International Airport nitong Martes sa hapon, Hunyo 25. Dugay gipangita ang driver sa mga otoridad. Kini aron pa esplika ron nganong nagpanaog og pasahero sa pedestrian lane nga green ang traffic light nga gitudlong hinungdan sa pagkamatay sa driver og helper sa trailer truck na nangaipit sa kargang sheet pile. Kuyog sa misurrender nga PUJ driver sa istasyon sa kapulisan ang iyang pamilya. Mismong kang Police Major Antonio Luy, ang commander sa Buhangin Police Station, niatubang ang driver sa jeep. Nangayo kini og pasaylo sa katawhan sa Davao City, hilabi na kang Mayor Sebastian Baste Duterte tungod sa nahitabo. Aminado ang driver nga nasayop siya niadtong tungura. Wala itong driver nga nakita sa mga CCTV gahapon na hitabo sa Cargo Airport. Di ako diri sa Buhangin Police Station ay voluntaryong surrender o mangayo ko dispensa sa mga sabawin niyo labi ligid sa atong mayor na Sebastian Duterte o panawagan ako sa tanan mga driver na musunod kita sa batas trapiko aron di na kini mahitabo pa sa susamang mahitabo gahapon. Daghang salamat. Subay sa report, tunan pa sa mga pulis ang mga traffic violations nga ipahamtang sa driver ug isyuhan na sabsiya og citation ticket. Anapa sa kustodiya sa kapulisan ang pedestrian nga si Evaloni Martinez nga usa ka airport security assistant nga pasahero sa PUJ driver. Kinsa gitudlong hinungdan sa kamatayon sa mga biktima nga sila Nestor Doronio, driver, ug Kia Razonable, helper nga puros taga Davao del Sur. Napasakahan og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide si Martinez. Nakatakda sab siyang mopiyansa sa korte alang sa temporaryong kagawasan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.